Kay kita yang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus, alang sa mga may binuhatan, nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Kung doon na kay plano sa kinabuhi nimo, dili ka na imo hagikan, gikan ka na sa Ginoo, ngayon gilaraw ng daan sa Ginoo. Tanan-tanan mga butang ining kalibutan, makita dili makita, ang Ginoo may naglaraw niya. Mga panghitabo o wala pa mahitabo o nangahitahin na po na, ang Ginoo may naglaraw niya. Ang kinabuhi nato, daghan ang pangutana nga dili ta makatubag, ug madamlang atong ma-experience ug dayon masinatin nato mao ini ang tanang panghitabo sa akong kinabuhi. Kay sumala sa kasulatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita niini. Kanang pulong managawi sundon, buhaton, himuon, ikinabuhi. Unsa ang atong pagabuhaton? Kanang gilaraw ng daan sa Ginoo. Walay usa ka mga butang ning kalibutana nga gilaraw sa Dios ang mga panghitabo. Kamatay, kagutom, kadagaya. Kanang tanang mga butang nahitabo sa kalibutan ug mahitabo pagyud sa kalibutan. Igsuon ko sa Ginoo, tanan na anak sa plano sa Ginoo. Bisan pa ganing kamatay, linog, sa maniadtong miaging mga simana sa during birthday ni Digong, March 28, gilinog ang Thailand ug ang Myanmar, daghang nangamatay. Karon sige pa sila panguha niadtong mga patay nga natabunan sa building. Og latest update nga kung nabalawan 3,800 na ang nakita nilang patay. Og ilang estimated 10,000 kapin mga matay kaya wala pa makita apil ni ang Thailand sa pag-Myanmar. Wala ba mahibalo ang Ginoo niana? Nahibalo siya. Kagisuti na sa kasulatan, kung masuko ang Ginoo, iyang uyugon kalibutan, daghang mahitabo niini. Igsoon sa atong kinabuhi, kung uyugon sa Ginoo, sa problema, sa kabalaka, sa balatian, sa kagulanan, sa kapakyasan, igsoon ko sa Diyos, tunay katuyuan ang Ginoo. Manamingon siya, kay kita iyang mga binuhat, hinimo di kang Kristo Jesus, alam sa mga mayong binuhatan nga gilaran ng daan sa Ginoo. Dalho mo na ako sa pagtulungan, giplano ng daan ang katuyuan sa Ginoo. Tingnan yung katapan, giplano na daan ang katuyuan sa Ginoo. Unsa bang katuyuan nga mga mensahe sungo sa Ginoo? Unsa ba sungo sa Dios ang but niyang ipasabot ng katuyuan? Sa English pa na, purpose. Nindot paminaw ng purpose, murang dili na kayo makabantay kung dili ka kaglo sa English. Pero sa katuyuan, brute, kinahanglang mahibalukan sa mga tuyo sa Ginoo sa kinabuhi nato. Uban sa daghang mga pangutana. Abi ninyo igsungo sa Dios, dili ta makatugkad sa plano sa Dios. Dili ta makanahuna sa iyang katuyuan. Kay siya ang nagtuyo niini. Kailangan matuman ang tuyo o mga plano o katuyuan sa Ginoo nga iyang giplano ng daan sa Ginoo. Bisan mingon ang 1 Corinthians chapter 2:9, apan ingon sa nasulat, ang wala makita sa mata, ni madurog sa dudunggan, ni mosantop sa kasing-kasing sa tao, ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma. Doon na kitagana ang Dios nimo ug nako. Ang uban imo na nang nakita. Ug ang gitagana sa Ginoo kung makadawat na ka, dili na good for igsungo sa Ginoo 1 month, 1 year sa imong kinabuhi. Doon na nay taman sa mabuhi pa kaning kalibutan. Kung ang mga butang ma-expire, madugta, mawala, doon na usay gitagana sa Ginoo nga ugma dablag iyang ikahatag usab kanimo. Kung dunay mga butang nga napakya sa imong kinabuhi, dunay gitagana gi-preserve sa Ginoo nga pinaka-the best sa imong kinabuhi. Kay mo na giingon niya, nasulat na ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ni mosantop sa kasing-kasing sa tao, ang gikatagana sa Ginoo sa kinabuhi sa matag usa. Kinsa tanan nga nahigugma sa Ginoo. Nga magud pa alang kanila nga nahigugma kaniya. Busa ikaw kailangan mahigugma sa Dios. Dili lamang kay makadungog ka, dili kay magwanting ug mangandoy lang ka. Kung dili mahigugma ka sa Ginoo. Kaysa diha mahigugma ka diha sa Ginoo, ang wala pa nimo makita, ang wala pa nimo madunggi, ang wala mo santop sa imong kasing-kasing, madto pa sa Ginoo, gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Usa kanunay kang mahigugma sa Ginoo. Kay ang imong gihigugma
Doon na sa inindot ng mga plano nga wala ta mahibalo. Sumara pa sa Jeremiah 29:11, kay ako nahibalo sa mga nahuna nga gihuna-huna ko alang kaninyo. Nagaingon si Jehovah nga atong Diyos, mga wanahuna sa pakigdai ug dili sa dautan kadautan ni sa paghatag kaninyo ug paglaom sa inyong mga kaugmaon. Dili kadautan ang giplano sa Dios. Dili kasakit, dili igsoon sa Ginoo kapildihan, kundi kadaugan. Kaugmaon nga mga maayos sa kinabuhi nimo ug nako sa atong mga pamilya. Usa ka butang nagiingon sa Ginoo, kay ako nahibalo nga mga hunahuna nga akong gihunahuna alang kaninyo. Di ba kini nagtugan nagiplano ng daan sa Ginoo ug samtang kita magaatubang ning atong kadaadlaw sa pagkinabuhi, samtang magkadugay maabot na ang tukma nga katumanan sa mga plano sa Ginoo. Ang Diyos nagaplano ng daan. Mahitungod na ako, mahitungod nimo, mahitungod na atong tanan. Sa atong simbahan, dunay planong giandam sa Diyos. Ang tuyo lang niya, ang iyang makitaan sa atong kinabuhi, may gugma kita kaniya, dili ta mo biya, mubaro kita kaniya, ug maghimaya kita sa Ginoo. Kung sabay sa ang plano sa Diyos, nimo ug nako, perting daghana. Usa nini, atong ibasa na kanina, episode 10, kay kita yang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus. Kita ninyo, gibuhatan sa una sa atong ginikanan. Napagyas ang atong ginikanan kay nakasala kita ni. Ikaduha, gihimo kita pag-utro sa Dios pinagi sa atong pagkatao pag-usab diha kang Kristo Jesus. Munang mingon si Nicodemo, unsaon nako nga makatukos giron sa langit. Ingon si Kristo, kinahanglang magpakatao pag-usab. Ang natawo sa unod man, ang natawo sa espiritu man. Ang natawo sa unod mao ni atong lawas mamatay. Ug unya isumos Ginoo dakhan kaayong kapakyasan kasalanan ng mga problema sa atong kinabuhi. Ug sa diha nga sa sulod sa kinabuhi nato, nahimugso kita pag-usab sa espirituhanon ug sa atong pagkaimugso sa atong pagka-espirituhanon, doon na siya'y nindot nga planong daan sa atong kinabuhi. Human ka nahimong anak sa Ginoo. Manaming ng episode 2, kay kita yang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga mayong binuhatan. Dunay gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Na sa giandam para nimo, na sa gihatag para nimo, na sa pagabuhaton ugma damlag sa atong mga panahon nga kita instrumento sa Ginoo, nagilaraw ng daan sa Ginoo sa Dios. Kinahanglang masugdan ni sa atong pagkaanak sa Ginoo. Episo 1:4, diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili ka nato aron kita mabalaan o dili masalawayon diha sa atubangan sa Ginoo. Kalindot igsugot sa plano sa Dios, sa dihang nahimugso kita pag-usab, sa dihang natawo kita sa pamilya sa Ginoo, sa dihang nasakop na ka sa lawas ni Kristo, ang iyang plano nimo, mabalaan ka, masiparit ka, malain ka. Malain ka gikan sa karaan natong kinabuhi. Malain ka gikan sa dili mga maayon natong kinabuhi. O dayon, sa diyang malain ka igsamos Ginoo, iya kang gi-preserve, kay doon na si gustong pagabuhaton sa atong kinabuhi. Nining kalibutan nga mamahimong instrumento kita. O ang iyang plano nga mga instrumento kita, ng mga anak sa Ginoo, nga iyang nilain, ingon siya, dili mo mahimong salawayon sa akong atubangan. Ibutang na sa una-una, nga ang plano sa Ginoo, dili kita mamahimong salawayon sa iyang atubangan, sa iyang iya kitang gilain. Kanus ari nagsugod sa iyang una-una. Kanus ari nagsugod sa wala ka matugod ang kalibutan. Gisagot kitang daan sa Ginoo. Versikulo 5, pinagisagugma, kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang anak nga sinagop pinagi kang Kristo sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Tananig sa mo sa Ginoo, nasakop ta sa iyang plano nga daan samtang wala pa ta magalungtad, samtang gibuhat pang kalibutan, samtang wala pa ta gianak ning sa atong ginikanan, samtang nagapuyo pa ta ni kalibutan nga wala pa kita pahimuslan. Tanan-tanan naton pa sa Ginoo, sumala sa tuyo sa iyang kabubuton.
kita yung gipili nga daan aron mahimo niya kang anak. Ang bando na pa'y makita nato mga anak nga nagsuri-suri pa ng kalibutan na sa laag. Tawgo na niya sa diyang makita kita sa simbahan na kasaligan. Tawgo niyang tanan nga iyang gi-reserve para ka nato ug madablag tungod kay dunay usap katigumanan nga pwede nang mo cater og dako-dako nga mga katawhan nga iyang gi-preserve o gi-reserve para nimo para ka nato. Tanan igsoon ko sa Dios. Giplano siya ang nagtuyo, siya ang naghimo nining tanan aron matuman ikaw, ako, kitang tanan instrumento lang sa Ginoo. Amen? Matod pa sa usa ka panultiyon na atong tun-an o pamalandungan. Daghan man ang giplano sa tao, pero ang plano lang sa Dios may matuman sa eksaktong panahon. Dili man isumos Ginoo kadi plano sa Ginoo karon sundon nimo. May panahon nga iyang gitakda. Sa dihang igsumos Ginoo, masangkapan na kaniyang daan ug maandam man na kaniyang daan. Ang tanan mga butang dunay tuyo. Sa dihang makita-kit kamo mga batanon, kung makadungog kamo mga buluhaton, kung makadungog kamo igsumos Ginoo mga paghatag niini, pangadoy ninyong makahatag. Gilantaw na sa Dios. Kalipay na sa Ginoo kay nahigog makita niya. Pagmatod pa niya sa eksaktong panahon, ako kang gamiton. Andamon na ko imong kagalingon, sa kapon na ko imong kagalingon, hatagan ka na ko nining tanan, ang umadamlag magtuman ang ako plano nga imong gusto, kay kanang imong gisulti, ako'y naghunghong nimo niining tanan. Proverbs 16 verse 9, ang kasing-kasing sa tao, magalalang sa iyang dalan. Apan si Yuba nga imong Diyos nga nagplano nining tanan, nagamando sa iyang mga lakang. Imong lakang, akong lakang. Imong plano, akong plano. Kailangan matakbo na sa plano sa Ginoo ug matuman. Ang imong iyang plano sa Ginoo, iyang ipakita nimo pinagigdamgo. Pangandoy, gamiton ng ginikanan. Sa diha na gusto nimo igsuon sa Ginoo nga kabuton, malipayon ka. Walay mga butang nga makababag nini bisan pagkapobrehon sa imong mga pangandoy sa imong kinabuhi, bisan pagbalatian, bisan pagkakulangon, bisan pagkagutom, daluhon ka sa Ginoo sa iyang mga plano nga imong giyan para nimo kay siya nagmando sa imong mga lakang. Magpayuman ka sa Ginoo. Muhatag sa kanimong pagbalik aron magalakaw ka kauban kaniya sa iyang pagmando sa imong mga lakang. Matod pa sa Proverbs 19:21, adoy daghang mga lalang sulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo, kanang lalang usa ka lig-ang. Mga hunahuna nga para sa atong mga lawas aron matagbaw tong gikinahanglan, magtuman ang atong gusto nga pagkahimuon, pero ayo kalimti apan ang pagtambag ni hubag kana mulungtan. Mga kang tabang sa Ginoo, mga kaniyang panan-awon, giya. Nagitawag na igsumos Ginoo, imong makit-at og mahibaluan ang iyang nindot nga planong daan sa imong kinabuhi nga wala pa nimo makita hangtod pa karon kay sa insaktong panahon ang plano tuyo sa Dios sa imong kinabuhi matuman ka na. Sumala pa sa Isaiah 58:5 versikulo 8, kaya ako hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan ako mga dalan nangayon si Jehova. Ang atong hunahuna pertindaghana, ug di ka makabantay makapalayo na tubangan sa Ginoo. Pero ingon siya, kaya akong mga hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna. Kung nagunahuna ka sa kabutang nga ikaayo kanimo, kaayuhan para nimo. Kung kanahuna-huna sa Diyos, nakatakdo mo, tultulan ka sa Ginoo, sa iyang giandam para nimo. Sanglit nagasulti siya, ni ang inyong paagi, akong paagi, ni inyong dalan, ang akong dalan, naging si Jehova. Kung ikaw maglakaw, kung ikaw magalantaw, kung ikaw mangandoy, kung ikaw mangayo, inang Ginoo, Lord, ang imong plano, nimong daan nga giandam para nako, dalha ko, tambagi ko, tuldruy ko, manduy akong lakang, aron makaduol ko, niyaan ang imong plano sa eksaktong panahon. Isaiah 55:9,
kay maingon nga ang langit hataas ka sa yuta, mauman ang akong mga dalan, labi pang hataas kaysa inyong mga dalan. O ang akong hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Dili ta kaapas sa hunahuna sa Diyos. Dili ta makatugkad sa iyong mga plano. Karon nasakitan ka, ugma sa plano sa Diyos, lipayon ka. Karon napakyas ka. Dumungon ka sa Ginoo, nganong gitutan mo Ginoo nga mapakyas ako nini. Og dayon dili mo matugkad ang hunahuna sa Ginoo nganong pakyason ka sa Dios kay dunay di ay sumusinong pinat kadapis imong kinabuhi. Tugutan ka sa Ginoong pakyason ang mahimo kang malig-on og sadyang dalo ka na sa insaktong mga panahon makasulti ka, Lord, mauday ni ang imong tuyo sa akong kinabuhi. Sa akong pagabatanon sa wala pa ko magpastor ni mag-eskwela, wala po ko mag-eskwela sa eskwela kay magtatrabaho sa akong papa, sa akong mama para sa pagtuon sa akong mga igsoon. Usa ka Domingo isugos Ginoo kay 5 ka kilometro pa ang among simbahan. Mag-hike pa gyud mi. Wala pa may mga motor sa unang mga panahon. Ug kun dunay sakyanan nga mosayo gikan sa syudad, makasakay mi. Talak sa rapon. Ug sa among pag-uli, posible mga takong makasakay. Kung di mi makasakay, maglakaw usab kami niini. Usa ka gayon, isumos Ginoo nagatag ko human sa simba. Nagunaw na ko, Lord, muli ko ng prom seat. Kau pa doon, palikod sa prom seat. O dahil isumos Ginoo natuman. Doon sa kasakinan nga striker ang tawag. Mubalik sa syudad, balo pala pasahero. Inggo pasakya ko, taman ko sa akong barangay sa Mirab. O dahil sakay sa prom seat, doon, prom seat, kaway naglingkod. Hasta, lipayan ako. Natuman akong panganday isumos sa Ginoo. Pagkamot og tulo sa kilometrong dagan, may para nga Muslim nga babae. O dayon, mato sa sasete, milingkod siya gusto niya sa pronsit, iya kong ipapahawa. May nagpahawa, isang hangyo, kasabag yun. Ingo siya, sa Bisaya pa, asaban ka mo manao. Sa Mirab, Mirab lang ka. Alam, dito kapit, luyo. Hastang sakitan ako. Akong plano, makasakay kong pronsit. Wala ko'y nahimo, ay nasuko ang babae. O dahil dito ko sa luyo, ingon na ko, Doktor, sulod lang diridong. At dirilan ko, sir, nahiubos ka. Wala pa, dirilan ko, nagkabit-kabit ko sa kasakyanan, samtang nagtinto. Pero ako na, Lord, pronsit, napakyas ko nihingi. Nasakitan yun ko. Sadya nagpagday, sa Ginoo, sa kilometer na, perting tuktuka, kanang sumidahon ka ayo. Wala ka sulang kambyada, nahaipul, then milukso ko. Siya mipulin ako, patigdahan ng samad. Halos nagkali, sumos Ginoo, mabali ang iyang tiil. Nakayon ko, Lord, nadyo kay nindun ka plano nga nung imo kong ipapahawa. Pero meron na sakitan ka. Ako, ikaw, sumala sa eksperyensya, hangtod makita nato ang katuyuan sa Ginoo. Managingon sa Diyos, kay inyong mga kay maingon nga ang langit layo kay sayuta mauman ang akong mga dalan nga pamaagi hataas kay sa inyong mga dalan ug ang akong hunahuna kay sa inyong mga hunahuna. Ang atong bahid sa atong kinabuhi mo lamang ang paghimaya sa Ginoo. Lord, thank you. Salamat Ginoo nga nahitabo kini nahitabo kadto akong nasinatin sa akong kinabuhi. Dili na matugkad kay imong hunahuna dili mao ang akong hunahon. 1 Corinthians 10:31. Busa kun magakaon kamo o magkainom, magabuhat bisan unsang nahitabo. Buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Ginoo. Bisan pa yung sa atong gihimo og nahitabo, bisan pa imong unsay gihimo giplano sa imong kinabuhi. Gali ni ng bersikulo malipay ka, bisan unsay imong pagabuhaton, nagakaon ka man o nagainom ka man, o magabuhat sa bisan unsa. Ang atong part, mo lamang ang paghatag sa himaya sa Ginoo. Papasalamat ta. Tugkar, di na tumatugad ang plano sa Diyos. Pero makita mo ugna, sa ulay sa imong kinabuhi, makaimong ka, mauday ni ang tuyo sa Ginoo. 1 Corinthians 6:20, kay kipalit na kamo sa kabili, busa himayaan ninyo ang Diyos diya sa inyong lawas. Atong kinabuhi, imong kinabuhi, atong paagi, imong paagi, tanan-tanan, natong nadawat o gihimo, atong mapaymuslan, ina, Lord, para din sa imong himaya o dumog.
Magtrabaho ka para sa Ginoo. Bulingkod ka, maglakaw ka, maghago ka. Manarbaho ka, amo man tagsudugoon, uli pun magkatagalon, tanan-tanan, inang Ginoo, Lord, ikaw ang nagbuot niini, akong ibalik kanimo, akong himaya. Kay imo na kong gipalit, imo na kong gitawag, imo na kong gihatangan, imo na kong giandaman, busa ako, maghatag lang himaya alang kanimo. Ang Diyos aduna na'y giandam, daan, nimo, nako, taksa-taksa nato, aron imo ug ako magamit o gamiton sa eksaktong panahon. Nga matud pa sumusilaw sa imong atubangan, ang Dios aduna nay giandam daan aron iyang gamiton sa eksaktong panahon. Kanang pulong andam nga daan, posibleng wala pa ka mahimugso, posibleng wala pa ka moabot, posibleng dili pa eksaktong nimong panahon, pero nana siya giandam para nimo nga daan aron sa eksaktong panahon gamiton kaniya sa iyang katuyuan nga iyang giandam ng daan. Sumalapas sa Salmo Kapitulo 136, ingon si David, sa wala pa mahimpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, o diha sa imong basahon, nasulat na ang tanan. Imong basahon sa kinabuhi, akong basahon sa kinabuhi, o basahon ni David, nimo og natong tanan, bisan paling simbahan, diri sa sindangan, sa atong simbahan, sa Grace Gospel Church of Christ, nasulat na sa basahon tanan. Imong basahon, akong basahon, kada adlaw na ipahina sa page sa atong mga basahon, gisulat ng daan sa Ginoo. Ug niini sumala sa kasulatan, bisan pagani ng adlaw nga natudlo, para ni anang eksaktong panahon nga imo kong gamiton, alang nako, alang nimo. Sa wala pa mabot niini, ingnon ko ikaw, igsumos Ginoo, nanang tanan sa plano sa Ginoo. Si David nagsulti siya, pagabilil usab sa imo mga nahuna, alang ka nako Ginoo. Makasulti ba ka, igsumos sa Dios, bililon ang manahuna sa Ginoo para nimo? Makasulti ba ka, makatag kag himaya sa Dios sa imong kinabuhi nga mutugkan og tugkaron nimo og dayon makasulti ka pagkabililhon usab sa imong mga nahuna, alang ka nako Ginoo. Si David nagsulti siya, O Dios, pagkadako hilabihan ang ginaghanon sa imong ginuuna nga para kadako. Kung imong pintahon sa unang mga panahon, dili ikatandi sa malabot. Kung mahimong mo-appreciate ka o malipayon ka sa imong ginawa sa miyaging kapanahunan, sa butang, sa kasinatian, sa kalipay, sa bisan unsay sa mo sa Ginoo, dili itandi sa umalabot sa imong kinabuhi. Kay kun ang Dios magahuna-huna nga ikaw gamito niya alang sa iyang buluhaton, walay makababaw niya. Bisan pagkapubliko. Mga estudyante, kabalukos yung kipaten. Bisan dili na kunas na sinate sa unang panahon, nga para ninyo o alang ka ninyo. Pero mibati ko sa kilan sa akong anak sa dihang na estudyante siya. Usay, lisod paminahon, lisod ispilingon. Manangubaling sumos Ginoo, magkanamutarbaho, yung ispila. Igsoon ko sa Diyos, bisan pa rin tanan, nahibalo ang Ginoo, walay makababag sa iyang mga plano. Kung makaagi kay sumos Ginoo, kapait, kagutom, kauhaw, dili na babag. Kung dalohon ka sa Ginoo sa plano, ug ang imong lakang mo'y mando sa Ginoo, ug ang mando sa Dios mo'y imong gituman. Sa karang mga panahon, sama ni Moses, sama ni Noe, sama ni Abraham, sama ni Isaac, sama ni Jacob, sama ni Joseph, sama ni David, sama ni sama sa karaang mga tao nga iyong gigamit, bisan pa hangtod ka nato karon. Doon na nagkiplanong dahan ang Diyos para sa iyang katayuan. Kung balikon nato si Moses. Si Moses, sa bata pa siya, ang hari o ang mga sundalo, nangita nag edad 0 to 2 years nga bata aron ilang patyon. Kay nakadungog na kabasa sa sulat sa propeta, dunay bata nga mahimong manunubos. Ilang gipapatay. Pero ang ginikanan ni Moses, isumong sa Ginoo, gibitay siya sa dapugan. O gibitay sa basket, ibabaw sa dapugan, nga niya dunay kalayog aso.
Kay gituyo nila kini sa ilang tradisyon, kay doon na sila pagkaon ilang kining i-preserve. Dito sa babaw sa dapugan ang mag-init, ang walay kagaw nga maadto dito. O dito ang bata si Moses gibitay, bisulog sundalo, gitingkay ang tanan, naghilom-hilom, wala makiti o nakaikyas. O tudlan sa sukabulan isungo sa Ginoo, gipangitan nagyakog pagpadayon. Gibutang sa ngadto sa basket, gibutang sa tubig sa Nile, o gipaanod, o nakitan sa anak sa hari ni Paraon, o dahil nahimos siyang prinsipe, ingong adopted son. Walay makapugong sa plano sa Ginoo. Pagabot na sa 40 years, bidagan pa ko 80, bidagan pa ko sa katos katuigan, miabot ang panahon, ngayon ang Diyos ni Moses, sugad pa sa una, ako na kang ipili, ang akong ipadala sa Egypt, ang kuhaon na ako, ang akong katawan. Kaya nadunggan ako ang ilang balatian kasakitan ng problema sa ilang kin. Karon panahon na, kuhaon ko siya, pinagini. Walay makasanta sa karaang mga panahon, bisan pa karon sa plano sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Ang imo lang pagabuhaton, ingna, Lord, himayaon ti ka, kung imo kong gamiton sa eksaktong panahon sa imong iplanong katuyuan sa akong kinabuhi. Ingna imong katapat, mangandam ta. Ang Diyos magabutang og bahandi sa sunod sa atong kasing-kasing. Kay walay makasanta sa plano sa Diyos. Si Moses, isang sa Ginoo, gibutangan sa bahandi sa sunod sa kasing-kasing. O dito sa Egypt, gipadako sa iyong mga prinsipe, o gipa-eskwila, na ay talento nga iyang na-develop. Pero katong iyang kahibalo og talento nga gidevelop ni Moses, sulod sa Ehipto, gibutang tong daan sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Ikaw og ako, dunay bahandi nga gibutang sa Dios daan sulod sa imong kinabuhi. Sa manini nakita niya isungo sa Ginoo. Usa ka na ka mga butang at ibud sa karaang mga panahon. Usa ka sudlanan nga diin mahimong alkansya para nila sa karaang mga panahon. O dito ibutang nila ang ilang mga bahandi. Bahandi nga bililhon sa mas bulawan. Dakong bili pa kay sa sudlanan. Ang dakong bili nga mga bahandi gibutang sa temporaryong way bili nga sudlanan. Ingon ana isungos Ginoo ang giingon sa Dios sa atong kinabuhi. Matud pa sa 2 Corinthians 4:7, apan ang maong bahandi ginabatunan namo diha sa mga sudlanan nga yuta aron sa pagpadayag nga ang labawng gahom iya sa Dios o dili gikan sa among kagalingon. Kita ninyo kining bersikulo ha? Apan ang maong bahandi ginabatunan namo diha sa mga sudlanan nga yuta. Imong lawas, akong lawas, kining building, yung tanon kining mga butang. Pero doon gihatag sa Diyos nga bahandi nga dili ta makatugkad sa insaktong panahon iya ng gamiton. Kay matod pa, dunay bahandi nga gibutang sa iyong tanong sudlanan o kanang bahandiya isang sa Ginoo gikan sa Diyos. Ang Diyos nagabutang og bahandi sa sulod sa tong kasing-kasing diha sa iyo tanong sudlanan o kining bahandiya isang sa Ginoo gikan sa Ginoo. Armahin mo kang instrumento ug madamlag sa iyong mga plano nga daan nga katuyuan sa imo, ako ug ning tuyo sa simbahan sa Dios. Nga matud pa ni San Pablo, apan ang maong bahandi ginabatunan namo diha sa mga sudlanan nga yuta aron sa pagpadayag nga ang labawng gahom sa iya sa Dios ug dili gikan sa among pagalingon. Ang bahandi, talento, abilidad, hunahunag lagtag. Una-una isungos Ginoo unsaon sa pagpadaghan sa mga trabaho aron daghang mahimong mabulang mabuhi. Dunay mahimong sulugon, sakripisyo mga hago, ilan ang talento gihatag sa Dios aron sila dito mabuhi. Dunay po'y bahandi isungos sa Ginoo ngayon tanong nga sudlanan nimo ug nako nga ginstoro sa Dios nimo ug nako aron mahimong magpadayag sa eksaktong panahon diha sa imong kagalingon alang sa Ginoo. Matud pa sa 2 Corinthians 4:6,
Kay ang Diyos nga nag-ingon, gikan sa kangitngit may kahayag nga musidlak, mao siya. Kanang siya isumos Ginoo ang Diyos, imong bahaning nabatunan, akong nabatunan, imong nabatunan. Sumala sa kasulatan, ang magasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios nga naa sa naong ni Kristo Jesus. Doon na siya ituyo. Aron mahimong daygon pasalamatan alagaran mapaymutan nato ang atong Dios nga tong gilagaran. Musidlak ang bahani nga nasa sulod nato. Unsa man sa pagsidlak niini, gamitan na. Dibilo pa na. Imo nang gamiton para sa pagpangalagad sa Dios. Matod pa sa Romans 12:6, og sanglit na bato ng taman ang espiritualong mga hiyas nga nagkalanlaing sibo sa grasya nga gihatag kanato, kinahanglan gamitong takini kun sa propesiya, kinahanglan gamitong takini sibo sa gidakon sa atong pagtuo, kun sa pag-alagad, sa pagpangalagad, ang tulo sa pagpanudlo gamitan na para sa kini. Ang mga bata nung nagkaawit, hinatag na sa Diyos may kahibalo. Ang mga bata nung nagtugtog sa tagsantang sa ka-instrumento, hinatag na sa Diyos. Wala na gikan kanila nga nadawat sa iyang inahan. Ginstur ng daan, bahandi na nagibutang ng daan, o ang bahandi nagibutang sa Diyos espirituhanon, sulod sa atong kasing-kasing ngayon tanon. Aron, kung magalagad kita sa Ginoo, sa atong pagpangalagad, sa pag-awit, sa paggitar, sa pagtugtog, sa bisan unsang mga tulunggon, uban kanato nga tanan, di ba nahatag nato ang himaya sa Dios nga matud pa kinalang gamiton takini sibo sa gidakon sa atong pagtuo. Kisa ba kaniya mga bata nagatuo nga makabalo mo ka? Kailangan magunahuna ka. O inna siya, Lord. Imo ba kong gihatagang bahandi? Aron ako magagamit ng organ? Aron maghihimaya ko niyo? Wala imposible sa Diyos. Buhato nimo ang tanan nga mga butang, pinigkaniya nga nasunod nimo, nga nagapaligot ka niyo. Nagkahadlo. Ayaw katalaw. Ayaw mo kalisan. Nga nang sa Ginoo, mahimo ko ang tanang mga butang, pinigkaniya nga nag-andam ka na ako, nining tanang tuyo, sa walang pa ko matao nining kalibutan. Amen? Romans 9:19, manginikaw ka na ako. Nganong nagbasol man, lagi siya. Doon mga tayo sa Ginoo magmahay sa kagalingon. Wala na sila mahimo sa kagalingon. Doon mga tao nagaingon sa wa naman ko'y pulos. Doon mga tao musulti, wa man kay pulos. Igsoon ko sa Ginoo, musulti ka man yana, kung ikaw ba musulti o dili, doon may kataong nakita niya nang wala sa'y pulos sa ikinabuhi. Pero ning bersikulo, doon may pangutana igsoon ko sa Ginoo. Mingon ikaw ka na ako, nang manong mubasol pa man lagi siya, kisa may aral makababag sa iya mga pagbuo. Kung isakto kag kamot, itandi sa walay kamot. Manong lagi tuloy panday nga walay kamot, pero panday, tiil kami na sa YouTube. Samtang naglantaw ko niya sa Ginoo, may sa duktok sa martil, kami niyang tiil. Walay siya kamot. May pagkahimo sa Ginoo sa gitawag sa iyang pagabuhaton, bisan paglamisa, bisan pagbangko, bisan pagmangabang. Wala siya pagbulbul. Ay gihimo, gitugkad niyang tuyo sa Ginoo, ug nagkahimayon sa Dios, pinagi sa iyang pagtrabaho ang mga resultang mga maayo. Ikaw, nakabasol ba ka sa Ginoo? Doon na ba'y kulang nimo nga gustong imong madawat aron mahimo nimong tanang mga butang? No. Dili ka makabasol sa naghimo nimo. Kisa may aran makababag sa iyong pagbuot. Sumalapay sumo sa Ginoo sa Romans 9:10, apan kinsa ka man ikaw nga tawo nga nagatubag-tubag sa Dios, ang hinulma magayon ba sa iyang maghuhulma? Anong giingon man ako nimo nini pagbuhat? Ikso sa Ginoo ang Dios mo nga nagbuhat nato. Kita hinimo lamang. Sudlanan kita ngayuda. Doon ibili nga sudlanan, doon ako'y dili ibili nga sudlanan. Na importante, doon ako'y dili importante. Doon ituyo ang Ginoo. Sa mga makita nimo sa mga kamot. Usa ka kamot sa tao nga naghimo sa kulon. Ang Dios mo ang
buhat ka nato, representative nining kamot. O ang kulon, nga sudanan ngayon tanon, ikaw o ako ka na. Wala kita'y mahin. Palikog-lingkod, palikurat ang bisita na doon ka pa. Eksodo sa Ginoo, di ba kanindot sa kabuhat sa Ginoo? Mata pa sa Biblia, nganong giingon man ako nimo nini pagbuhat. Wala ka ba'y kahibalo? Wala ka ba'y paglagtaw? Wala ka ba'y pagbati? Wala ba nimo mahimo ang tanang mga butang? O may basol ka sa Diyos tining hinungdan na tanan? Kinsa ka man nga matubas sa Biblia. Apan kinsa ka man ikaw nga tao nga nagbagutbot sa Diyos, nagtubag-tubag sa Diyos. Ang hinulma, magayon ba sa iyong tawag nga mag-uulma? Nga nang giingon man ako nimo nini pagbuhat. Igsunod, di ta magatugkad nga daan sa plano sa Diyos. Kung alam ka nimo, wala kay mga pulos, ibaluwi, siya nagbuot nimo kung saan ka rin sa pagpurma. Sumala pa sa Bagong nga Testamento, Romans 9:21. Wala pa di ay nagahong ang magkukulon, ibabaw sa lapok na kulunon, o gikan sa maurang usa ka umol sa paghibog usa ka sudlanan, alang sa halangdong kagamitan, o sa laing sudlanan, alang sa itimaw nga kagamitan. Wala ba siya pagbuot? Malang kita ay sumusgino, dili ta magtandi sa atong kagalingon. Kung makita nimong pinakadebesya, ayaw ipadawon nimong kagalingon. Inna, mo'y pagbuot sa Ginoo, lahit po na makatukan. Kung nindot siya ang trabaho kaysa imo, may pagbuot sa Diyos. Kung nindot ang iyang pagbati kaysa imo, may pagbuot sa Ginoo. Kung nindot ang resulta sa iyong gihimo o diliin nimo, kay ikumparo nimo, ina mo ay pagbuot sa Ginoo. Kay ang tanang mga butang, siya nga buot. Kung unsaw niya sa pagpagamit, kung ikaw, sudlanan nga bililhon, butangan pagbilin ng mga bahandi, wala ko ipagbuot. Kung unsa lang kong gamiton sa Ginoo. Kung sudlanan ko sa maniinay sa Diyos, nga naay nindot, nga naay usa ka sudlanan nga taas ang iyang unang naong, bisan unsang klaseng mga sudlanan nga gihimo sa Ginoo. Ako, ikaw, sibo sa gidakon sa plano sa Diyos. Di ta makabuot, ingnon nato, ang akong pagkabuhaton Ginoo, hatagan ko ikaw tungog, himaya, sa akong pagtugtog, sa akong pag-awit, sa akong pag-play, aron kaming tanan magdungan sa pag-awit kanimo, aron kanimo pasidunggan ang tanan imo ning pagbuot. 2 Corinthians chapter 4:7, apan ang maong bahandi ginabatunan namo diha sa mga sudanan nga yuta, aron sa pagpadayag nga ang labawng gahom iya sa Dios ug dili gikan sa among kagalingon. Ay pagsulti dili patungod na ako. Dili pa nga tungod niya, kundi ingnon nimo tungod sa Ginoo dili gikan kana. Ang tanan mga butang nga atong gihimo para sa Ginoo ug alang kaniya sa saktong panahon gamiton ka ako alang sa iyang himaya. Amen? Ang Diyos magapadayag sa iyang gahom. Pinagi sa iyang pagpagamit sa iyang mga anak ngayon giandam ng daan sa Ginoo. Saan makita ka sa Diyos, giandam na ka? Saan makita sa Ginoo nga doon na iyang plano ngayong pagkahimuon? Iyan ang tawgon, iyan ang gamiton, ang iyang giandam nga daan o iyang gihatagan nga daan sumala sa kasulatan. Mamatod pa sa Ginoo, ang Diyos magapadayag. Kanang pulong magapadayag, magapakita kanimo. Imo nang mamaluan, imo nang masabtan sa imong kinabuhi, gumikan sa imong kasinatian. Sa iyang gahom, paagi o pinagi sa iyang pagpagamit sa iyang mga anak ngayong giandam ng daan. Sumalapay sa mga Ginoo, dalo mo na ko sa sugilanon, nining usa ka pamilya nga makita ninyo isang sa Ginoo. Nga gikan sa gamay-gamay, buti ba sabot, gikan sa kamagulangan, ikaduhang anak, ikatulong anak, ikapat anak, ikaunong anak, ikapito nga mga anak ni. Matod pa sa mga kasulatan, nining bahina, mao ni ang kaliwat ni David. Matod pa sa 1 Samuel 16:7, apan si Jehova miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa kitas-on sa iyang barug. Tungkol kay ako, nagasalikway kaniya,
kay si Yuba nagatanaw dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatanaw sa panagboy sa gawas, apan si Yuba nagatanaw sa iyang kasing-kasing. Mata pa ning drawing, duli sa kapropita igsunggo sa Ginoo nga imong makita ning side mga igsunggo sa Ginoo. Og dayon kana man nagsuon, 7 sila kabo. Og dayon niingon si Samuel sa kamagulangan, mo na ni ang gipili sa Ginoo. Nga hinungdan ni ako aron siya tihukan sa giandam sa Dios kaniya nga tarbaw nga umadam lang iyang gamiton. Ug dahil sa nakita si Samuel sa Ginoo kay taas, himsog, nindot lang tawon, insad mo na ni ang iyang pagsulti. Aman miingon ang Dios sa 1 Samuel, igsoon mo sa Ginoo verse 11, si Samuel miyon kang Isay. O pag si Yuba miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong, kung sa gitaspon sa iyang barog, tungkay ako nagasalikway kaniya. Kay si Yuba nagatanaw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatanaw sa panagboy sa gawas, apan si Yuba nagtanaw sa kasing-kasing. Pamilya mga igsunggo sa Ginoo, bisan kung saan mo pag-perform ning kalibutan na mapahimutan nimong Ginoo, diyan lang tao lang imong gihimo. Ang ilang taon kanang iyang gihatag nimo nganong naghimo ka so sa kabahin sa iyang mga plano. Didto niya lang taon ug mapahimutan ang Dios ang iyang paglantaw dili sa gawas kundi dili sa sulod sa kasing-kasing sumala sa kasulatan. Verse 11, og si Samuel mingon kang Isay, aniya ba dinhi ang tanan mong mga anak? Tungkol ko natong balikon ng picture, gisali ko sa Diyos kining unang kamagulangang anak. Wala na gipili sa Ginoo. Wala hatagi sa talento, abilidad. Ay ikaduha, dili gihapon. Ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Og mingon si Samuel, wala ba kay laing anak? Og then mingon si Isay, duna, dito na ko importante. Dito siya mao. Tuwa sa dito sa layo, kay nagbantay sa akong karnero. Kinira gyud ang amayan. Pamingon si Samuel, gisalikway sila sa Ginoo, ug dili na mao ang gipili nga daan sa Ginoo. Manang ingon ay sa Ginoo sa verse 11, sumala sa kasulatan. Aniya ba dinhi ang tanan mong mga anak? Ug siya mingon, aduna pay napili nga kamanghuran. Ug aniya karon, siya nagbantay sa mga karnero. Ug si Samuel mingon kang Isay, pasuguy, ipadal dinhi, kay dili kita maglingkod hangtod nga siya mamot dinhi. Ug sa dihan miabot na si David, ug miingon si Isay, mo na ni akong anak si David ang kamanghuran. Ug miingon ang Ginoo, siya na mao ang akong gipili. Dihog siya, kay siya mo akong giandam nga daan para sa mga buluhatan. Matupay sa Ginoo sa versikulo 12, og iyang gipasuguan og gipadala siya sa sulod, karon siya mapula-pula og inubanan sa kaambong sa naong og maayong pagatan-awon. Og si Yuba miingon ni Samuel, tindog Samuel, dihug siya kay kini mao siya ang akong giandam para ugma sa akong buluhatan. Ikaw ako posibleng ugma dapat makita nimo ang kapuslanan. Padayon lang sa paghimaya sa Diyos. Padayon lang sa pag-welcome sa mga pulong sa Diyos ug imong ikinabuhi. Himaluhi, giplanong daan sa Ginoo nga ikaw iyang pagabuhaton kang Kristo Jesus aron iyang mabalaan, malain, mabansay, matudluan. Og dayon dili sa lawayong anak ning kalibutan kay dulo sa gibuhat para nimo ug giandam para nimo madamlag. Nga daghang nga maluwas, daghang mahibalo, daghang mudul sa Dios. Nga naman ay sa Ginoo kay mosulti siya, tindog, dihug siya kay kini mao siya. Mo ikaw, mo ako sa atong Thanksgiving unya sa July sa bantay atong focus. O dahil sa bantayan, posibleng gamiton ka, gamiton ko, gamiton kitang tanan. Ang dunay usa ka kalag, pipila ka kalag nga giandam sa Dios para iyang idugang sa atong pag-atiman sa espirituhanon dili sa atong simbahan, sa mga pag-ampo, sa mga buluhaton nga ikahatag sa simbahan. Ang maagad nato siya. Siya ang gipili sa Dios. Ikaw, ako ang gipili sa Dios.
O human panihiling tanan, ginihog ni si Samuel ang kamanghurang anak ni Eli nga mo si David. O kunya milakaw si Samuel kay natuman na ang plano sa Ginoo. Sumala pa, o si Samuel mikuha sa sungay, sa sidlan sa lana, o gilihugan siya si David, diya sa kadawadan sa iya mga igsoon, o tanawag paminawa, o ang espiritu ni Yuba, mikunsad nga puno sa gahom sa ibabaw ni David. Sukad ni adtong adlaw sa iyang pagbihog, ngadtos unahan. Dili mawala ang gitagana sa Diyos nga daan, giplano ng daan para nimo. Niya itong adlaw, magipili ka sa Diyos, dili na mawala, matuman na kung ikaw maghimaya sa Diyos, o ingnon nimo, dala Ginoo ako mga latang sa imong atubangan, aron matuman imong mga plano. Ay pagtipas sa imong dalan, aron malangay ang mga plano sa Diyos. Ay pagbiya sa iyang kabuton, aron dili madugay ang iyang mga plano. Mubo na atong mga panahon, mubo na lang ang atong ginabuhi. Kailangan matuman ang plano sa Diyos samtang buhi kita. Kay base mabakas po niya ang plano sa Diyos o wala matuman tungkol kay siya o ikaw wala maminaw siya ang kabubuton. Sumala kay sumusiling Biblia, sukad ni atong adlaw ngadto sa unahan hangtod matuman ang tanan. Ang Diyos kanunay nagatanaw sa iyang gibutang kani adto hangtod karon og sa malabon sa kasing-kasing sa tao. Sukad ni atong adlaw ug ngadto sa unahan sa atong kinabuhi. Igsoon, ikaw ako dunay nadawat nga daan gibutang sa atong lawas ngayon tan-on nga sudlanan ang bahandi sa Ginoo ang ugma dablag atong gamiton. 1 Samuel 17:33, og si Saul mingon kang David, ikaw dili magkahimo sa pag-adto aron sa pakig-away. Dili sugirani sumos Ginoo nga mingon ang amahan, mingon si Eli ngadto ni David, David, dala ni pagkaon nga tulo ka buok, dala ni pagkaon para sa imong igsoon tuwa sa panggubatan. Kana kadungog ko na sila karon sa panggubatan, dalha basig gutom. O dahil sa nagpakabot ganito, nakita niya ang katawan sa Israel nga naa sa ibabaw sa bukid. O kunya sa ubos na ay gitawag valley, o bigas sa buntod mga Palestihanon. O nadunggan niya sa mas Ginoo ang singgit sa mga tao, o nadunggan ang sulti sa mga tao, o mingon siya, ngano nagsulti ka mo niya na, kinsa ka na naas unahan? Kumatod pa sa mas Ginoo mo, kana ang kaaway nga iganti, si Goliath, o makik-away. O niya mingon siya, isa mas Ginoo, ngano mo makik-away? Mingon siya, tungkol kay higanti. O may volunteer siya, ako ang makik-away tungkol sa ngalan sa Ginoo. Gidala siya nga to sa hari nga si Saulo. O niya isong sa Ginoo, mingon si Saulo kaniya, ikaw dili makahimo sa pag-ato ang makik-away. Batok niya parisanon, ngano, kay ikaw sa lamang kabatanon. Mingon ang hari, dili ka pwede kay batanon lang ka. Kay nalang daw sa hari Goliath na yung espadag bangkaw. Ug samtang siya wala maanan. Gilantaw ni Saulo nga di sa angayan. Wala sa mabansay. Ug matod pa niya, ug siya usa ka tawo sa gubat ang higanti nga si Goliath. Sukad pa sa iyang pagkabatanon, pero ikaw dili. Ang nakita ni Saulo, walay pulos, walay mahimo, walay kapuslanan kay bata lang kini sa iyang atubangan. Pero wala niya makitang sulod ang gibutang sa Diyos sa kinabuhi ni David. Ang paglantaw sa Diyos, dili gawas kundi sa kasing-kasing. Ikaw naglingkod karon, gilantaw nimo imong katapad. Posible wala sa mahimo sa pagkakaroon. Kay mo na imong paglantaw sa gawas. Pero kung lantaw lang nimo sa sulod, makapangutana ka, unsay gihatag sa Ginoo para niya, o unsay gihatag sa Ginoo para kanako, aron gamiton nako sa isaktong panahon. Si Saulo naglantaw siya ngadto sa kinabuhi ni David. Ingon siya, usa lang katabata. Dili ka makahimo sa pag-away kaniya. Apan si David, menses mother pa ni David, si Huba nga nagluwas kanako gikan sa tiri sa leon, o gikan sa tiri sa uso, siya magaluwas kanako gikan sa kamot nining Palestihanon nga higante. O si Saul mingon kang David, lakaw,
o si Yuba magaubahan kanino. Sila milugsong na isang si David, nga to sa patag, nakakita sa lima ka mga nakuha sa lima ka mga bato, gibutang niya sa iyang sling. Mangutanan ka ng lima nga usara may gigamit. Kasi Goliath doon na pa'y lima, tupat ka ikso nga puro higante. O kunya iksungo sa Ginoo, si Yuba may ingo magawan kay Madod pa ni Saulo. O sumala sa kasulatan, dito na siya, nag-away na siya, gigamit ni David ang ilang buyog, o unya, gibutang niya sa ulo ni Goliath, o si Goliath natumba. Pinangilang sa usa ka bato nga gibutang ni David sa sling siya. Apan ang giingon sa hari, si Yuba magauban kanimo. Igsoon, samtang nagabuhat ka o nagabuhat ko, di tungod na sa imong gihimo, tungod kay gihimo sa Diyos o pag-uban sa Ginoo sama ni David sa imong kinabuhi. Ang kadaugan ni David gikan sa Diyos nga giplano ng daan in advance sa Ginoo. Mupod ka, mupod ko, dunay giplano ng daan sa Diyos ingong na advance nga atong magamit ug madamlag sa niyang gamiton ka sa giplano ng daan ang katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ingna imong katapat unsa may plano sa Ginoo nga imong daan. Ang Diyos nasayod sa atong kapakyasan, apan dili makasanta sa iyang giplano ng daan sa Ginoo. Kabalo sa isang mas Ginoo, mapakyas ka, ma-frustrated ka, sanang misulay ka sa trabaho sa imong kinabuhi. Sa diha isang mas Ginoo, misulay na ka sa pagdika, pagdiscover kung ano sa plano sa imong kinabuhi. Maliscaris jud ka, mabugnaw ka, kay si Satanas maghimo nimo kaluya. Aron ka mapakyas, sa pagtanaw, aron ka masakitan, sa pagbati, aron ka mo surrender. Pero isong sa Ginoo, sumala sa kasulatan, ang Diyos na sayod sa atong kapakyasan, apan dili makasanta sa giplano nga daan. Amen? Nagtawa niya isong sa Ginoo. The story of Jonah. Si Jonah, gihimong sulgoon sa Ginoo. Isa ka propeta. Dahil ipalantaw sa Diyos sa umalabot ka mga panahon. Kunya mingon ang Diyos to sa langit. Jonah, dito, lakaw. Matupad Jonah 1. Karon ang pulong ni Yuba, bidamat kag Jonas, nga anak lalaki ni Amitay, nga nagaingon. Tumindog ka, Jonah. Lakaw sa Ninive. Kanang dakong syudad. O sumingkit ka batok niya na kang ilang pagkadautan midamat sa akong atubangan. Meaning, dunay pagabuhaton ang Diyos sa Ninive. Miabot na ang dautang gibuhat nila dito sa langit sa atubangan sa Diyos. O kailangang buhaton na sa Ginoo ang iyang gusto nga iyang silutan ka ng Ninive. Pero, dunay Jonah, nagibutangan niyang daan o abilidad, iyang gigamit patuon sa Ninive, pasultihon aron sila makadungog sa pagabuhaton sa Dios. Kung maginulsol sila, dili pagabuhaton sa Ginoo ang iyang makakasugo. Nganong nagagamit pa man ang Dios ni John? Nganong iya pa mang ipaatun sa Ninive ang pahibalon? Tungod kay mo na plano niyang daan. Sumala pa igsungo sa versikulo 3, apan si Jonas mitindog aron sa pagkalagyo paingon sa Tarsus gikan sa tubangan ninyo ba. Tuon ba ni sa mas mitindog si Jonas? Pero may kalagyo siya sa plano sa Ginoo. Instead pa doon siya sa Ninive, mitipas siya sa usa ka barko paingon sa Tarsus. Dito na siya sa Joppa. Ang Joppa doon ay pantalan. Doon ay para sa Ninive nga sakyanan o dahil para sa Tarsus nga sakyanan. Sa pagkatubang niya dito sa sakyanan sa para sa Ninive, ingon siya, nakatungkog man kung dautan ka na. Nga di mo na silutan sa Ginoo, bahala sila, diriko. Pero plano sa Diyos dito mo sakay, ang dito siya magsulti sa kamaturan sa pagabuhaton sa Diyos, wala sa Tarsus. Pero misakay siya sa barko sa Tarsus, o dahil dito sa pinakailalam sa Tarsus na budiga, o dito natulog siya. Sumala sa kasulatan, apan si Jonas mitindog aron sa pagkalagyo paingon sa Tarsus, gikan sa tubangan ni Joba, o siya milugsong nga to sa Jope, o
og nakakaplag usa ka sakayan paingon sa Tarses. Busa mibayad siya sa plite niya na pag misakay niya na aron sa pag-adto uban kanila ngadto sa Tarses gikan sa tubangan ni Jehova. Sa taong gitaligdan niya ang plano sa Diyos. Gitaligdan niya ang hunahuna sa Ginoo. Gitaligdan niya ang pagabuhaton sa Diyos sa Ninibe nga pahimagno. Igsoon ko sa Ginoo, nakakita ang Diyos sa pakyasan ni Jonah. Ikaw o ako sa atong kinabuhi. Natay kapakyasan sa atong kinabuhi. Iyan na nakitaan. Kung magpatay ka sa kapakyasan, sa pagtalikod sa Ginoo, adunay consequences na mahitabo sa atong kinabuhi. Tanaw si Jonah isang mo sa Ginoo, sumala sa kasulatan. Jonah 1:4. Apan si Jehova nagpadala og usa ka dakong hangin ibabaw sa kadagatan og miabot ang makusog nga bagyo sa dagat sa pagkaagi nga ang sakayan daw naguba ni. Kung miato lang si Jonah ngadto sa Ninibe, walay hangin nga ipadala niya. Walay katalagman, walay problema, walay kadaot nga mga panghitabo. Sangit miato mas sa Tarses, misakay ng sakayanan. Ang sakayan igsugo sa Ginoo, gipadalhan niya dako nga hangin. Siya nagpadala ibabaw sa dagat, miabot ang makusog nga bagyo sa dagat, tanawa og nahitabo sa pagkagi nga ang sakayan daw maguba. Di ba ang tripulante kapitan? Naadya sa sulod nga uban pang mga katawhan, gawa si Jonah. Igsugo sa Ginoo, pag si Jonah mikipas sa mando sa Ginoo, wala sa maminaw sa lakang nga hungo tudlo sa Dios ngayong pagabuhaton. Dunay gipadala sa Dios nga problema ni anay lugara sa sakayan nga problema ang kapitan sa pagtripulante tuod lang ni Jonas. Ikaw o ako, dunay plano ang Ginoo. Kung mutipas ka sa plano sa Dios, padalhan ka sa Ginoo pahimagno o pahinumdum. Ang ka mubalik sa plano sa Ginoo, kay doon na siya pagkabuhatan. Masakitan ka, maproblema ka. Sama rin yung versikulo 12. Og simingon kaniya, sakwata ako, o kitambog ako nga to sa dagat. Ang dagat magmalinawon, alang kaninyo, kay ako nahibalo, matungod ka na ko, kining dakong bagyo, midangat kaninyo. Usayo na natong kinabuhi, na imong problema ka sa kagrupo, imong problema ka sa kapamilya, na imong problema ka igsugo sa Ginoo sa kakatilimban. Kay duli pagbuhat sa Ginoo nga wala ka manumbaling. Gipadala na tanan sa Dios. Aron ka makakita sa kanindot sa plano sa Dios nga daan para nimo para kanimo. Nang matupay sungo sa Ginoo ingon si Jonas, sakwata ko ninyo. Nakakita na kasing kagulanan. Gipanglabay na ninyong tanang mga karga aron magkaan kining sakayan ning barko. Sakwata ko ninyo, kay aron magmalinawon alang kaninyo ang dagat, kay ako na ibalo, tungod ka nako kining dakong bagyo bidangat kaninyo. Ay tugutin ninyo sa pamilyang mahitabo na. Ay tugutin ninyong consequences ang mga ipadala sa Diyos na kapait kasakitan. Tuwing gusto kang mutipas sa kamoton sa Ginoo. Kung nakakita na kanini nakaangko, balik sa Diyos. O ina, wala na akong mahatag ang himaya ni mo Ginoo. Lahi akong paglakaw sa imong pagmando. Lahi ang akong nadunggan o dili na maong imong tiho. Lord, karon, gipamata ko nimo, pinag-isbilan ni Jonas, gipadalahan nimo ang dagat og dako nga balon og bagyong hangin tungod nako. Para nilang magmalinahon, ako mabalik. Siya misulti, sakwata ko ninyo, itambog ko sa dagat, ang dagat magmalinahon, alam ka ninyo. So sometimes kita ang hinungdan sa lakong problema. Kaya mitipas ka sa imong mga dalan. Problema nga di unta ka ang ngayong makatawat ni pray na Lord, salamat sa iyong pahimagno, kay gigugma ko ni. Og mingulig sino si Jonah, sakwata ko ninyo, busa sa isakwat, o giandam ni Yubang usa ka dakong isda nga mulumuy kang Jonas samtang iaswat siya og tambok sa dagat
O si Jonas diya sa sulod sa tiyan sa isda tulog ka gabi. Ang una ni Jonas, magmalinawon mo. Ang dagat dili na magbagyog malaw, ang balod wala na. Ug ako mamatay na. Ang wala madunggi makita ni Jonas ang itagkanan iyang kalipay, kadaugan, kapusdanan, sulbad sa mga problema. Nag-amsig ako kay isda, nga matod pa, o ang dakong isda, migandam ni Jehova, nga mulumuy kang Jonas, sulod sa tulog kagabi, tulog ka adlaw, sa tiyan sa isda, wala sa mamatay. Igsoon kung mo talikod lang ka sa kabuton sa Ginoo, para nimo sayang, para nimo sakit, para nimo anugod, kung imo lang taligdan, nga naghatag nimo problema kasakit sa imong kinabuhi, dunay gitagkanan daan nga wala pa nimo makita sa imong kinabuhi sama ni Jonah. Magmasinugtanon ka lang. Inang ginulod sa imong gibutang ni kanako. Akong pamilya, madalan nako, akong silingan, akong mga parente, makakita sa akong ilagaran, or masakit ako sa lagingan sa impyerno kalayo, or mga to kami sa langit, or magmanawar mo kinabuhi, ang nindot ang among kinabuhi, na dili sa lawayon, balanog nindot nga anak sa Diyos ka nagimaya sa imong ngalan. Nga matapayso ko sa Ginoo, sa Jonas 2:1, o yan si Jonas natampok ang iyuba, na iyang Diyos gikan sa tiyan sa isda. Sa iyang problema nagluwas ang Diyos. Dito sa tiyan siya nag-ampo sa Ginoo. O ang iyong pag-ampo igsoon matod pa niya, o sa mingon, ako nagsampit kang iyuba tungod sa akong kagulanan. O sa mitubang ka nako, gikan sa tiyan sa isda, ako mituaw, o ikaw nagapadeho sa akong mga tingog. Una ka sa paghilak, bagutan, kasakit, kawaladon, kagutom, bisan pagbalatian, sama sa isda sa tiyan si Jonah, nadunggan sa Diyos ang imong pagtuaw. Ang balatian may makaluwas kanimo. Ang imong problema makaluwas kanimo. Sa dihang ipatalikod ka sa kasalanan, gikan sa kabutnon sa Ginoo muundang kang mutipas o mubalik sa tilan sa Ginoo. Sa imong mga pag-ampo, patalinghugan ka sa Diyos, bisan pang usang klase mga problema sa imong kabaligong kinabuhi. Ang lamang matuman ang tabubuton sa Ginoo. Versikulo 3, og ang pulong niyo ba, midangat kang Jonas, ikadaw mahigayon, may second chance. Sa nagibuga na si Jonas dito sa daplin sa baybay, ug niya mipahulay siya, mibalik ang Diyos sa pagsulti, Jonas, sulod ngadto sa Nineveh. O sa diyang nadunggan ni Jonas, ikadawang higayon, igsungo sa Ginoo, tindog, umato ka sa Nineveh, kanang dakong syudad, walihan mo sila, kini sa wali nga gisugo kanimo. Igsoon ko sa Diyos, dunay tuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kanang miabot kaning simbahan, ang usbo ng imong kinabuhi, ang mausap ang ilang kinabuhi, sakit tulo sa Diyos, nga pahimagno nimo og nako kung mangminaw ka lang sa mga pulong sa Ginoo. Kay matod pa niya isang sa Ginoo, busa si Jonas mitindog og biadto sa Ninive, sumala sa pulong ni Jehova. Karon ang Ninive may usa ka syudad nga dako uyamot nga nagkakinahanglan sa tulong ka adlaw nga pagpanaw. Pero wala ma-discourage si Jonas, nagpanaw siya tulong ka adlaw niini. O dahil niabot sa Ninive, o dito sa sentro sa Ninive, may kita sa usa ka dapit nga taas, may tindog siya, kutos sa maaging makakita at makadurog, yang giwali ang paginulsol nato sa Diyos. Sumala pa sa kasulatan, versikulo 4-5, o si Jonas misugod sa pagsulod sa syudad, sa usa ka adlaw sa pagpanaw, o siya misinggit o miingon, kapatan na lamang kaadlaw o ang himig pagkalaglagon. Sulod sa 40 kaadlaw kining Ninive paglalaglagon sa Dios. Ug matod pa sa versikulo 5, ug ang katawan sa minto sa Dios sa gisulti ni Jonah, ug ilang gimantala ang usa ka pagpuasa, ug nagsulob sila sa bisting nga sako gikan sa labing dagko kanila hangtod sa ilang gagmay kanila. Gimantala ang mensahe ni Jonas. Miabot sa hari, miproklamar ang hari na kita dili mangaon, kita magpuasa, dili ta magsulod sa bisi nga bililhon og nindot kundi sako timan nga kita nagbasol at tubangan sa Dios aron dili ta silutan kay 40 na lang kaadlaw silutan ta sa Ginoo.
Sulod sa 39 kaadlaw, nakita sa Ginoo ang gibuhat nila gikan sa dako kanila nga tao hangtod sa gagmay nga mga bata. Giusab sa Dios ang iyang manahona. Pinanggilan ni Judas sa ikadawang higayon, nagpagamit sa Ginoo. Ayaw tuguting doon na pa ikadawang higayon para niya. Kung naitabog na siyang kinabuhi, ayaw tuguting ikadawang higayon timog niya pong pakyas. Ina Ginoo, Lord, giplano na ni mong daan ang mahitabo sa akong kinabuhi. Ingnan Ginoo, isa mo sa Ginoo. Lord, kung sa imong plano sa akong kinabuhi. Nakita ba ka sa iyong plano sa Diyos imong kinabuhi? Kung niya imo lang italigdan, o imo lang ipalabay ng kawan, kay imong tihil, nagalakaw sa gusto ni mong katakbawan, sa kalipay, sa dungog, sa himaya, unta para sa Ginoo. Kung imong nakitan, ang plano sa Ginoo, mas nindot, then ikaw usulti, Lord, salamat. Dala ko sa imong plano nga daan, ug hatod ko niini, kay kini para nimo. Ang akong pagkabuhaton, dili na ako kalimtan. Ako sudlanan lamang, mawalay dili ngayon tanon. Pero gibutangan nimo usa ka bilog bahandi, o kining bahandiya, gikan kanimo, o imo ning gamiton, aron ang imong plano matuman, ang daghan, malikod, makabig, madala nato sa langit. Uban sa pamilya nako Ginoo, kami magasulti, himayaon ka na. Kung imo ning pagabuhaton igsumo sa Ginoo, magmalimpayo ng Dios. Sama ni Judas, gihatagan niya ikadawang higayon. Gusto ka ba ikadawang higayon? Gusto ka ba malimpay ang Ginoo aron matuman ang plano? Ang yun ko ikaw, tindog diha sa muling kuranan kung mag-aampo po kanimo sa kadawang higayon kung ikaw napakyas niya. Tindog. Mag-aampo ta sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Kaya gihatagan ka second chance nga maddo sa Ginoo duyo sa kapakyasan nga imo nagyan, imo napatanon, imo naginikanan. Doon na ba? Salamat ka. Salamat ka. Ang Diyos may imong gitindukan. Kita ta ng mga pakyas na. Kung mga batan ko nakita mo na pakyas ka sa imong kipati, sa pagtanaw, sa pagkinabuhi. Sama ni Jonas, ina Lord. Hatagi pa ko, laing mga higayon sa akong kinabuhi. Sa iyong pagtindog, mabulahan ang Ginoo, kay makita niya ang imong pag-usapin. Lord Jesus, salamat kayo sa kinabuhi ni Jonas. Nakita ni mong kapakyasan. Salamat po sa among kinabuhi. Nakita po ni mong kapakyasan. Nga among giusik-usikan, kay naglantaw kami sa among lang mahimo, sa among dungo, sa among kalipay. Dili na mao ang imong plano sa among kinabuhi. Nakasinati kami kapakyasan, kapildihan, kasakitan, uguban pa Ginoo, nga dili na mo unta kining pagmasinati ug mahitabo. Apan nahitabo na namo ni Ginoo. Apan Lord, doon na kami paglaom pa sa Malitunas, imuming gamiton sa kadawang higayon. Amahan, ako nag-aampo, nanganguyo kanimo, tagay sila sa katakbawan, ay mo mga anak, alang sa ilang pagabuhaton sa makadagang higayon. Sila nagatindo, sila wala magatindo, ikaw na sayo. Pa silang kasing-kasing, sila nagsulti. I'm sorry, Lord. Salamat, Amahan, sa imong pahimagno ka na, sa imong kabutong na daan, doon na kayo ka plano. Wala'y makababag, kami instrumento lamang, o imong gamito, kay kami ang hinundan, mga usab ang kinabuhi, ang katawan, upan sa sindangan, ngayon mong ipiyal ka na mo, ng mga buluhaton. Pangayoon na mo sila Ginoong Diyos, idugang into 2025. Malabot na mong Thanksgiving, buluhaton sa bantayan, i-reserve nimo among pangayoon, ipadala sila makapaminaw. Ang Ginoo madala na mo sila sa langit. Luyo sa mong kapakyasan, among kapakyasan, akong kapakyasan, ilang kapakyasan, imong kapakyasan, dili makababag
sa pagtuman sa amon mo sa Ginoo, kay inon ko kay may unang Ginoo kanimo, tinod pag-usap sa kadong higayon o paminaw sa akong pagabuhaton. Lord God, dawata, kapakyasan, awang ihatag kanimo, ipulit ka daogan. In Jesus' name, Amen. Amen. To God be the glory. Amen. Karoon na tayo pagkahimon, Lord Supper, nakita ni Chris sa atong bangal. Likan po kita. Daghang salamat Ginoong Diyos kay kayo na mong gihatag ka na. Dili na matugkan ang plan imong paagi. Ang amalang pagabuhaton, sa diyang makasunod kami kanimo, makita na mo ang kanino sa kasal. Lord Jesus, ning bulan sa Abril, daghang nagpaabot sa gitawang pangitabo sa nahitabo ni Jesus Christ, nakasakitan, pagpasan sa krus, o sa gilansa, gilubong o nabanaw. Record sa Biblia, apan kami mo mga anak, amo rin nahinuman kadali. Sa among kinabuhi, nagpasalamat kami, kay pinagising mong kamantayon, paglubong pagkabanaw, pinaginini na ngausap kami, napasayaw mong sala, kay mituo kami, imong kamantayon para sa mong kasalanan, imong paglubong pagkabanaw sa mula sa kasulatan, para kanamo ang katubsanan. Amahan, buhaton namo, alang sa imong himay dungo, ang pagkaon ngayong gihatag sa mga apostoles, bisan pa ni Apostol Pablo, o kanamo, ang pagadawaton o pagkahimuan, pag-aimnon, ang imong Ginoong gihatag, samtang mga kaon magayang kami ni mahayag na ka na. Ang damalang mong pagalingon, susiyan mong kasing-kasing, kami mahimong takos, kami tanan, in Jesus' name.